Sana of the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa pagdawag ka ng Lord. Ang dahil kong kapasalamatan. Dito po sa Balay Lord. Mga dito po sa chapel sa Sinwaan. Ngunit, sira ang bahay ko kaya bumalik ako. Dito ako. Karoon, naroon magandang magpasalamat. Ikaw at ikaw lang ang ako. Itong awit nagpahindom ko na ako nung nasakit akong misis. Instant healing ang ginawa ni Lord. Idalaman siya sa doktor. Wala mamayo sa pag-pray ko sa madaling araw. Padamgo ko pagkabuntag. Ayaw na siya. Ayaw ko sa Ginoo awit para magbigay ko pasalamat. Ako nung awit ko na daw niyo. Hindi rin mo daw basta makanunay ko sa awit ko. Aron pa yung ko. Ikaw at ikaw lang aking minarama. Kaya ang sugo pa niya ang Diyos malon unang malon labgab ababonti. Ikaw at ikaw lang aking minahal. Ikaw at ikaw lang, ikaw at ikaw lang ang aming minamahal. Ikaw at ikaw lamang Panginoon, ang kinabuhi ko. Magunsa na lang kung halayo ka. Magunsa na lang ang kinabuhi ko. Sa kalibutan ng makasalanan, ikaw, ikaw ra gayod ang among pag-asa. Ikaw, ikaw lang gayod ang among kalipad. Magamit sa kanyang magbubuhat sa langit sa isang mga daig magpasama sa iya kanimo tungod sa gugma mo ka ng mga pinagi sa iyong bugtong anak na si Kristo na nagkatawang tao antod sa iyong kamatayon aron sa pagluwas sa among mga kasalanan. Kaya angay kang dago at pasalamatan habang kami may buhay may ginawa pa Panginoon o Ginoo. Ang kinabuhi ko, magunsa na lang kung malayo ka. Unsa na lang ang kinabuhi ko sa kalibutan ng makasalanan. Ikaw, ikaw ra gayud ang among paglaom. Ikaw, ikaw ra gayod ang among kalipad. Ikaw, ikaw ra gayod ang among kalipad. Sa aklat na mga awit o salmo. Ang Diyos mao'y labi gamahan ng hari. Awitig bagong awit ang Ginoo. Awitin ninyo ang Ginoo
tibuok kalibutan, awitin niyo ang Ginoo ug dagas siya. Matag adlaw isang yaw ang mayong balita, nga siya ang nagluwas kanato. Ipaila sa kanasuran ang iyang himaya, ug ang iyang kahiburungang mga buhat ngadto sa tanang katawhan. Kamahanan ang Ginoo ug ang ayan gayong dayon. Kahadlokin siya labaw sa tanang Diyos. Ang mga Diyos sa ubang mga nasod, ang mga Diyos-Diyosan lamang. Apan ang Ginoo may nagbuhat sa kalangitan, himaya o kahalang doon naglibot kaniya, gahom o katahom ana sa iyang tinto. Daiga ninyo ang Ginoo kamong tanang katawhan sa kalibutan. Daiga ang iyang himaya sa gahom, ihatag sa Ginoo ang dungog, angay sa iyang ngalan. Pagdala ka mong halad nga to sa iyang templo, pagyukbo ka mo sa Ginoo, ipagkita niya, pangulog ka mo sa tubangan niya, kamong tanang katawhan sa kalibutan, isang yaw nga to sa tanang kanasuran, hari ang Ginoo, ang kalibutan, gihimutan niya, ugdili gayod kini matarog, pinasubay sa ustisa, hukma niya ang tanang katawhan, paglipay kamu langit ug yuta, panaghugyaw kamu dagat ug ang tanang mga binuhat nga anaa kaninyo. Pagmaya kamu mga kaumahan ug ang tanang anaa kaninyo, unya ang tanang kahoy sa kalasangan mag-awit sa kalipay, sa tubangan sa Ginoo kay muani siya sa paghukom sa kalibutan, maghukom siya sa tanang katawhan ug sa tibuok kalibutan subay sa ustisya ug kaangayan. Ang pulong sa Ginoo. Ang unang pagbasa sa aklat niya. Uno, Juan. Uno, Juan, kung tumano nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga nakaila kita kaniya. Kung may mingon ka nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman. Sayang, gisugo, baka kung ka nang tawhana. Ug wala kaniya ang kamotoran. Apan ang nagtuman sayang sugo, nahintit siya kaniya ang kugma sa Dios. Naibaluan nato nga kinabuhi, nga nagkinabuhi, sumala sa kabubuton sa Diyos, pinaginihingi. Ang nagingon nga siya na sa Diyos, kinahanglan magkinabuhi sama kang Jesus Kristo. Minahal kong mga isundili bago ang sugo, nga gisulat ko kaninyo, karaan kining suguwa, ug diha na kini kaninyo, sukad pa sa hinugan. O kaniyang minsay na inyong nang nadungog, apan bag kining soga nga gisurat ko kaninyo, o makita nga matuod kini diha kang Kristo. O diha usab kaninyo, kaya ang kangit-ngit niya agina, o ang matuod nga kahayag midan agina. Ang nag-ingon nga na siya sa kahayag apa naglumot
Dahil gihapon sayang isigkataw, anaapa sa kangit-ngit. O ang higugmat sayang isigkataw, anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya. Nga makaangin sa uban, ato sa pakasara. Apan ang nagdumot sayang isigkataw, anaapa sa kangit-ngit. Nagdakaw siya sa kangit-ngit, ug wala masayod kon asa siya kaingon. Kagibutaan man siya sa kangit ang pulong sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa sulat ni sa aklat ni Lucas. To 22. Isa ni Jesus dito sa templo. May abot ang panahon nga si Jose o si Maria nagtuman sa seremonya sa paghinyo sa mara sa gisugo sa balaod ni Moses. O sa gidala nila ang bata nga to sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumara sa nasurat sa balaod sa Ginoo ang tanang panganan nga lalaki kinahanglan ihalad nga to sa Ginoo. May ato usab sila aron paghalad ogo sa kapalos nga tukmo og duha ka kuyabong nga salampate sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag sinyon maayo sang tawo og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel naguban kaniya ang Espiritu Santo og gipanagpadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, isulod si Simeon sa templo, sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya nga gisugo sa paraod ikuha o gikugos ni Simeon ang bata. Og nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo kay imo namang gituman ang imong saad. Itugod ko nang ang imong iskugulon mo panaw nga malimnaon kay kaugalingon kong mga mata nakita ko ang imong kaluwasan. Among gaandam atubangan sa tanang katawhan. Usa kahayag nga nagpadayag sa imong daran ngadto sa dili mga sa mga dili Hudiyo ug naghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang naghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang amahan o ang inahan sa bata na hibulong sa pagkadungog nila. Sa gisulti ni Simeon, bahin kaniya. O niya gipanalinginan sila ni Simeon. Umingon ka Maria nga inahan sa bata. Kining bata gipili sa tul, alang sa kalagdangan. O kalwasan sa daghang mga tao sa may mo siyang ilhanan gikan sa Dios. Nga supakon sa daghang mga tao, huwag tungod ini madayag ang ilang mga tinaguang muna-una. Huwag ang kaguan nga samo sa usa ka hait ng espada, mulag ba sa imong kagalingong kasimbasin. May usa-usap ka kapita nga babae nga ginganlag-ana, anak ni Panuel, Pamuel,
na banay niya sa tigulang niya siya. Pito na katuig siyang nakiguban sa iyang bana. 36. Tungod niini nadayag sa ilang mga tinagong ang una-una o ang kagol nga sama sa usa kahit na espada mulagbag sa imong kagalingan kasing-kaling ang ebanghelyo sa ginoo. Lord, ang salamat sa amin sa imo ang imong pulong kahit kayo. Dahil kami pasalamat sa awitin nga gihatag mo ka namo. Ang among kinabuhi ko lamang sa Diyos. Walang lamang ang kinabuhi ko. Walang lamang sa may kapal, ulang lamang sa Diyos, ulang lamang ang kinabuhi ko. Dayo lang kami rito, tagulat lang ang kinabuhi ko. Walang lamang ang kinabuhi ko. O kamong pangadyon ang pagampong nagigog doon isip ka ng kadilip kami mahuman. Pagpasalamat pagdai sa Diyos na ang gumawang walay katapusan. Amahan namo, anak sa langit, pagdai ko ng imong ngalan, mabutkan namo, ang imong ginarihan, matuman ang imong pagod. Dini sa yuta, mayon sa langit. Matuman ang imong pagod, dini sa yuta, mayon sa langit. Ang kalano namo, sumatag atlaw, ihatag ka namo, karong atlaw. Pagpasayla kami sa among mga sala. Ingon nagpapasayla kami sa nakasala ka na. Huwag dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inono aliwasa kami sa kadautan. Gloria sa man sa anak sa Espiritu Santo. Mayingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Isus ko, pasayla kami sa among sala. Huwag tanang kalag sa imperno dadangat sa langit. Ilabi na sa imong langit hanggang sa imong kaluoyog, tuyog, kaluoyog panabang. Ito ako, sa Diyos samahan na magagahong sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta. Kang Kristo ang anak ng bugtong, ang anak sa tiyama, balindisag sa dugo ni Pontipit. Bilang sagsakol na matay gilubong kung sa tiyama, pero sa katulog ada laban ako siya dyan sa mga minakay. Misal ka sa lingon na lingkod sa tulad sa Diyos ang mahan ng agawang sa nangyikan dito. Mabalik po sa pisa diyan sa pakong sa mga wahil sa mga ito sa paako. Espiritu Santo mo tabitan sa mga santo at ay pagwala sa mga kasalanan o sa tinabuhin na dayon na walay katapos. Oh my soul, give praise to God. Made in His image, redeemed by love. Oh, takes your nature, take it for your season, and the human heart. So abide, O Lord, abide, O Lord, never cease to meet your home in me.
that I might abide, O Lord. Abide, O Lord. Making my eternal home in thee. Making my eternal home in thee. I want to worship you, Lord. With every song I sing, I want to worship you. In every prayer I bring, I want to worship you. To you alone I cling, I want to worship you. Worship you, Lord, I want to worship you. In all the place I reach, I want to worship you. Holy hand I raise, I want to worship you. Behold your face to face, I want to worship you. Worship you, Lord, I want to worship you. The angels above, I want to worship you. In holiness, oh Lord, I want to worship you. To magnify your love, I want to worship you. Worship you, Lord, I want to worship you. Worship you, Lord, I want to worship you. Lord, mga pong salamat. Dito na po kami sa healing portion. Hawak mo na kay Baby Jesus, ha? Ada nama si Baby Jesus. Nakita mo yung Baby Jesus? Apo. Ayan ha. Diba? Karga ni Mama Mary ito. Apo. Ito si Baby Jesus. Hawak ha. Lord. Ay, hawak mo. Ganyan lang. Ganyan lang. Patawad po. Gusto ko makita si Baby Jesus. Tingnan mo ko say. Nasa Baby Jesus karga ni Mama Mary. Tirka karga mo o si Mama Mary nagkarga? Ni Mama Mary. Ah, ikaw na ni Mama Mary. Opo. Kita mo siya? Opo. Ah, anong damit ni Mama Mary? Color white. Tsaka ano pa? Tsaka color gray. Gray? Ah. Lord, patawad po. Lord, Baby patawad Jesus. Po. Baby Jesus. Love you. Love you. Papa, nakit si Daddy. Kaya? Wala na, binigra mo. Kaya mo na.